maanaa kaninyo ang pagbasantos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod og miingon, mihangyo sa iyang panabang. Siya mingon, kung buot ka, mamaayo ako. Naluoy si Jesus kaniya o ihikap niya ang sanlahon o mingon, buot ko, mamaayo ka. Diha-diha na ayo ang sanlahon. Unya ipalakaw siya ni Jesus o ipahimangnuan pa kayo. Ayaw kini sugilon kang bisan kinsa, apan adto adayon ang pari o pahiling kaniya. Unya paghalat sumala sa gisugod ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo ka na. Apan milakaw ang tao o nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud ni ang panugilon o tungod ni ini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw o nangadto kaniya ang mga tao o gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay usa ka binilanggo nga gitaral sa huwis o giingnan nga palingkuron siya sa silya elektrika. Naingon ang judge, mangitag pari para istoryahan ang tao kung unsa man iyang last wish. Kasi na siya last nga wish sa iyang kinabuhi. Motong ginuol sa pari dito, giingnan, unsa man imuhang gusto nga wish, imong last wish sa imong kinabuhi before ka mamatay. Ingon siya, Father, mo niya ang akong wish. Hold my hand and stay with me. Napayas ng pari. Ingon siya, stay with me, Father, and hold my hands. Sabi na kung mingon ang pari, more power to you. Anyway, mga igsuon, salamat sa inyong pag-attend Santos ng Misa katong sa gawas, no? Palihog lang kung magsimba, magdasal tayo na mula sa puso, hindi mula sa puso. Magdasal tayo, this is the moment nga makausap natin ang Diyos at makadungog ng mga pulong sa Ginoo. Kay mga pilakad daw, mga pulong sa tao na di na tumadungog. Kanila, no? I-treasure nato ni nga moment. Kung sa may message sa Ginoo ka nato, o makahatag utang maayo nga pagsimba o pagpasalamat sa Ginoo sa niaging simana nga ipanalangin ng tanim. So I hope na mag-angko kita. One time, ako naman i-share sa inyo nga dito sa langit, nasuko kayo ang langit ng Amahan. Ingon gani siya, kanang kalibutan, sige, silutin ninyo na. Tadang mga virus, ipagawas ninyo. Tugutin na lang ninyo, magsakit sila. Sukuha daw sa Amahan, mga anghel. Tugtugan ninyo ng mga trumpet para mag-angkos na ng kalibutan. Kaya grabe na sila, ipanalanginan ako hangin, libre, kinabuhi, libre, tubig. Ligo pa na sila mga falls, at ito pag mga swimming pool, mga dagat, mga untugin sa isda dito. Landong pa kayo mga kahoy, nitubo ko lang mga tanong, grabe, ibuhan ako. Pero grabe po mga tawanan, di mo simba. Di yun pasalamat. Ingon ang Ginoo, lutusan ko na sila. Pero bilib kami ni Jesus, nagdagan dito si Jesus, o niingon nga, ayaw ito tamahan, kaluoy tawag. Maluoy tawas mga igsuon. Kaya nahitabo kini, kaya naalagi, pastor na nagsakay kotse, nakita niya itong tao nga, singot kayo sa dalang na nagbaglayan, na pong ipasakay, okay na siya, grabe ito sa langit gabi ba? Nagbuhat ang mga anay. May galing si Jesus na Ginoo, ihangyo dyan nga, ayaw lang din lutusa ang kalibutan. Pagbinutan na lagi ng mga tao, atagi lang sila chance. Manimpa na lagi na sila tanan. So I hope ha, kumani ining Domingo, sa sunod Domingo, padala ka mo, no? Pag laing tao nga mo simba. Para dito masuko ang Ginoo. Yan mo to, naingon ang pastor sa driver, manong kabalo mo ka, brad?
Usama ko sa mga anghel na ipadala ninyo para pakibalo ang tanong. So mga igsuon ano lang. Padayon ko na ito magmapaubsan na tayo. Marunong tayong to stop daw, no? To humble ourselves. Magiging mapakubabaho tayo. Ipakita na nato sa Ginoo nga, nanginahanglan pa ta sa iyang kaluoy panabang. Mao ni rason na nagsimba ta. Nindot ganito giingon ni Eli Soriano before he died, no? Nindot ito yung message before siya namatay. Nung siya, ako, mas mo respeto ko sa kang Mama Mary kaysa nanay ko. Mas mahal ko si Mama Mary kaysa sa nanay ko. Kasi nanay siya ng Diyos. So mga igsoon mo ni ang rason nga nung naging bata, salamat na sa kabuutan sa Ginoo. Pangato pag-ampo, bingo kita, stay with us, Lord. Ilabi na nini pandemic karon and hold our hands. Happy Valentine's by the way sa inyong tanan. Mas maayo kay nag-Sunday yun mo, nag-Sunday. Date with the Lord. So, human ang misa, human sa itibok niyong pamilya, mag-date ka mo sa Ginoo. Mag-Bible sharing ka mo. Kung sa kadako ang gugma sa Diyos, nag-ipakita ka na to. At sa mga bata ko, mga wow, no, may nana, di kabutan ng Ginoo pa. At sila po, tapos sila excitement na musik pa tungkol kay buutan ng Ginoo na-realize nila. So, katong mga walay kuya, walatan na lang inyong kalatalan. Nagpagkaroon dito. Uuyong na lang. Di ba? Ingon sila, kay kanima kong Valentine's Day, gikan sa story ni Saint Valentine of Rome, nga o sa kahari during his time, iso kayo, very cruel. Dayon, gisulong frequent man ang gira nila, isa kadlaw na napildi sila ba? Ipatawag sa hari ang general na napildi man ka. Sa gamay ng latag sundalo, outnumbered na ta. Kaya kung ba nagninyo naman, hindi man labiyaan ang ilang mga pamilya. Mato nagdeklara ang hari na dili na din magminyo. Kani po si Saint Valentine, sige po pakasal. Ano ba, pakasal ng mga sundalo. Mato gikulong siya sa hari. Karon ang nagbantay niya, ganahan kasi siya, ang mga tao ang ikasal niya, butan mo kayo siya, ginalabayan siya gross. Nalabayan siya gross dito sa prisuhan. Matulingon ang gwardiya nga, butan na, gano'n mo, Father, ay, nabi ko may problema, Father, kung di ta mag-istoryahan na, kung si Father Valentine, kung saan? Siya akong anak, Father, babuta man, ay, babae, pwede niyong matabangan siya, panyadali. So, kaya buwan niya, nakakita, nalipat yung babae. Kadadaw, doawag siya dito, hantun, naglaw ang ilahang pagkamiguhan. Nagkalaw ang ilahang relasyon, pero wala ko sila na kuya. Kami kuhalit sila. Ay, Nagkaroon, naingon na si ang hari na patyanan na si Padre kay basig magkuan pa ng mga kasulunod, mag-encourage. Dahil mo daw naingon si Father sa gwardiya na panihay kong anak din, pero kita ko before ko mamatay, mag-isa istorya. Siya may yung friends talaga yun ba? Mo na lang yung nakapitan. Dahil naingon ang gwardiya na, sorry kay Father, di na kanyang anak ba si Padre ko sa hari, sa kopo ng hari. Sige, mo daw, sige, ipadala na lang sa imong anak before ko mamatay. Magbuhat ko lang letter. Love letter. Pag-ilo. Sa pagkahuman, ang last, ibutang niya dito from Valentine. Yan, nagbita ng Valentine's Day. Mag-angkot ni Valentine na ang pamilya ano na yung lingkod, intact. So, ingon sila, buti pa daw ang Paranaque may BF. Diba? BF Paranaque. Buti pa ang patay, may dumadalaw. Buti pa ang rosary, may mystery. Buti pa ang tindera, nagpapatawad. Buti pa ang telepono, may nagsasabing, hello. Buti pang posporo, may match. Buti pang sapatos, may affair. Buti pang picture, nade-develop. Buti pang baka, malapit sa puso. Buti pang scientist, may lab. Laboratory.
hinahabol. Buti pa ang sentro, already complete. Pag humanang umpisa ka ganina, gidool ko atong taga dalungay, nung siya pala, nakatik ko lang, bawang saman. Siya, buti pang housing, may pag-ibig. Buti pang simbahan, may papa. Buti pang military, may engagement. Buti pang kuryente, may spark. Buti pang weather, may pag-asa. Natama na po. Balik na doon sa pagbasa. Pero ang importante, nakapasalamat ka sa Ginoo, no? Ang importante lang, malipayon pa. Di ba yung Ginoong tanaw na to? Talaga ni simba kita, ni take that effort ng simba. Ano ka na pagpadayag sa ato ang pagkahambol, no? Pagkamukauso na bulahan mapausan, kay iyang hinarian sa langit. So, ano ka mag-remind ng duta kanunay sa Ginoo sa iyang kabuutan, mo na makapaminaw sa pagbasa. Very quickly na lang, sa unang pagbasa, nag-istot itong leper na, grabe ka kuan, try tinining leper sa una. Uncurable mo, kundi isod ba? So, sa ginaingon dito, ipagawas na sila sa kampo. Dahil magsinin na sila gisik-gisik, ipagdala na sila bautingan. Unclean, unclean! Mga nabili sila pwede nga ulong tao. Sa inana ng story. Sa Ebanghelyo, si Jesus naasa gawa sa kampo. Kaya ginakuan mo ni Jesus doon, kaya wala na kayo makasulod ba? Kaya ang announcement lagi na Ginoo siya. Galing ingnan galing niya ron ang naayo nga, kaya lang yung sabak ha. Kaya pasimuhor sa akong pagsulod, din ako kasulod, ano ba? So, na-meet niya ang leper. Kabalo ka ng leper po ka na bang isok po niya siya na leper, siguro kadumog na siya ba nga si Jesus, gamhanan, Ginoo, mo itong nidumog din siya. Uwa siya handok sa community. Baho-baho na siya ani kay ano siya iligo ng grabing leprosy sa una. Baho-baho nga kanang nana ba. So pero wag siya na ulaw. Nindot pagani kay giingon niya ingon pa siya. Kung buot ka sa English if you wish. Eh siguro na nabati niya nga ang tanang mga tao dili gusto sa iya ha. Dili gusto ma-reach out niya. Pero giingon na niya, basig ka, basig gusto ka. Motong ningon si Jesus, yes, I will. Motong stretch ang ka, motong naayo. Wala naman siguro yung leprosy karon diri sa ato, ako naaman diri. Ano na lang kayo? Kanang seldom. Pero ang kaning leprosy man nagrepresent ni sa atong sala. Mga igsoon karong Merkulis sa Ulugo na ang Merkulis sa Baptist. Ani ka tanan kay naa sa Biblia, kitang mga tao nga miangkon nga makasasala, magpalibod og mga abo. Mao na po madawat na itong abo kay miangkon ta nga nakasala kita, nga nakapasakit kita sa Ginoo. Pinangay tag sorry. Motong ganahan ako sa Facebook ningon siya, ang pinakanindot na kung nahimo karong adlaw sa Domingo, nagdasal ako kahit makasalanan ako. So manin mo sa Merkulis, na misa alas 6 sa buntag o alas 5 sa hapon. So manin mga igsuon ka anindot ni sa atong Ginoo. So ang atong Ginoo, si Jesus, nagrepresent sa batasan sa Amahan. Nga ang Amahan, andang kayong higugma kanatong mga makasasala. Gamay ra kay natong sala, ikumpara sa iyang kaluoy o sa iyang pasaylo. Mao bitaw ng anak kanindot sa leper kay gipungan siya nga manabig. Nanabig na noon. Pero kamong tagakyanin pagsaysay, wag mo pinahan sa Ginoo ayaw panabig, ang iyang gusto panabig mo. Natay mga igsoon outside the camp or outside sa simbahan nato. Ngawa na gyud ani pinakulaw sila active simbahan, dako na sila daw mga sala, kahit na sila sa Ginoo, ayaw kadlo. Mamahimo pud utang mong instrumento sa kabuutan sa Ginoo, sa kaluoy sa Dios, sa pag-atiman sa Dios. Tawag na sila, imbita na sila. Dada sila sa Ginoo, maayo sila. Bisa kung sa kadako atong sala, pag may mga ganyan pare, I absorb you sa iyong mga sala. Ano na? Maning Ginoo, I will. Buot ko maayo ka. Kaya ang intention yun sa Diyos ang kaayuhan natin tanan. Sa mga igsuon ang challenge na nato niining pagsaulog nato sa Santos na Misa ay pagkahumanan ni mga na pare pag nato na kamong isang yaw kung sa'y nalugod ninyo nabuutan na yung Ginoo. Ang nakakupait lang din
Kaya sa una, ang mga lepers nasa gawas sa camp, nagpuyo, di sila ka-associate sa mga tao. Pero karon nga panahon na nanabik na ang leper, mahitungod sa Ginoo, nabaliktad. Ang leper na nung nasa community, si Jesus na po'y nitago. Ingon din, nagpuyo siya sa awa-aw nga dapit. Paano po siya kayo kasulod-sulod? Tungod kay, patyo na siya, tungod kay, naging threat sa pang-gobyerno kay ilan na siya ng Ginoo. Matunaan na nito siya sa awa-aw nga dapit. Ngayon, Father, anong handog man si Jesus? Kay dili pa maging proper time, makamatay siya. So, ano mga igsuon ang kaimportante sa mensahe karong adlaw nga hinaot kaunta nga magmaisugod kita nga mosimba, moduol sa Ginoo, kay ang Ginoo dili mo judge ka nato, dili mo reject ka nato, maski usa na ta ka makasasala. Andam nang siya mo embrace nato. So, ang ato ang kinabuhi, mamahimong representation sa kinabuhi sa Ginoo. Kita kay makaayo sa ilahang mga kalibog, sa ilahang mga naulaw sila, sa ilahang pagpanupok, o dano nato sila, o igno nato sila na mahal sila sa Ginoo, o nagulat ang Dios aron pasayloon sila, o i-restore ang ilahang nindot nga relasyon. So mga igsoon, kaya atong sitwasyon karon sa pandemic, o sa mga entertainment sa sala, mangayo kita sa galuoy o panabang sa Ginoo. Sa mga sa katong Silya Electrica mga ingon, stay with us, Lord, and hold our hands. Amen.